Si Kristo mao ang pulong nga nagpakatao niya sa dihang nisulod siya sa templo, iyang giwagtang o giabog ang mga nagnegosyo dito sa sulod sa templo, o ang mga nagmanage sa sulod sa templo, ang mga pari, mga magtutudlo sa balaod, mga elders sa mga tao, nasuko kayo niya buot nila siyang patyon. Unsa kay gisgutan sa mga pari dito sulod sa templo, sawap amusod si Kristo ba, unsa kay ilang sagad hisgutan? Pulong sa Ginoo o negosyo? Ang templo nila ba, katong ilang templo dito man sila gapuyo, unsa kay ilang gisgutan dito? Pulong sa Ginoo o negosyo? Siguro gyud ko nga ang ilang gisgutan negosyo, unsaon pagpangwarta nya, kay giwagtang man ni Kristo, giilisan man niya sulti nga balay ning alampuanan, dapat anhi mo din hisulod paghisgot mo pagampo, paghisgot mo morality, spirituality, unsaon paglimpyo ang atong kinabuhi, unsaon pagwagtang ang sala. Dili kay magsigig hisgot unsaon nga madato ta, unsaon nga makaginansya ta. Ana, aportis kuha nga karon kining templo nga gisudlan ni Kristo nga iyang gipanglimpyuhan, simbolo man ni nato nga mga tao. Kumusta man ron ka diha sa imong kinabuhi? Unsa may sagad nimong hisgutan? Bahin og negosyo or pangwarta, o bahin og pagampo og paghinulsol sa mga sala? Kana bang mag-abot-abot mo ba unsa magisagad hisgutan? Pagampo o paghinulsol sa mga sala, o unsaon nga makakwarta? Kung tutukan ikaw ra ba pader, kada nimo humili baligya gyud slat, baligya gyud slat, unsa man na siya maligya gyud kadi kwarta gina, di ba? So abugon sa kuan ning Kristo, pahawa dia siya no, kay nganong imo nang gihimong negosyo ang imong wali, di ba? Sa ni negosyo ni nga akong pamaligyag slat o dili? Dili oy. Gatudlo lang ko ninyo unsaon paggamit ang kwarta nga dili na ka mangayog bayad, kung dili mo gamit kas imong kwarta aron paninduton ang simbahan nga alampuanan, aron daghan pang makaampo, daghan pang makapahimulos sa pagpatubo sa ilang spirituality o morality. Isayunan kag mahimo ning atong kumbinto na ata dihay social hall, diin maghimo tag mga seminars, mga gatherings, mga trainings sa atong mga batan-on ug sa lain-laing mga organizations. Na asa ta dihay office na gyud sa pastoral council, sa finance council, diin ila na gyung mahanay ang ilang mga records, ang ilang mga meetings. Nindot ana nya mahanay ng atong opisina, ang atong kumbinto, mapahiluna na ang mga butang. Nana, og ang mga tao sud guwa dinhi makakita nga naa gyud ang presensya sa Ginoo. Mao na ako mo gitudluan unsaon paggamit ng inyong kwarta nga dili mahimo kana magong negosyo, kana bang kada gamit sa akong kwarta kinahanglan dunay ginansya, kada gamit daagyoy ginansya. Inigpalit ninyo og slot dinhi, mura mo guway ginansya, ngano man wa man tay ihatag. Kapila na ko diri gipaninglan na pagani ni text nako, Father mao ni akong address, dinhi lang ipadala o niya ang slot. Nako, ha, nabali man ni kamo may mo padala nako og slot, siya dinhi lang niya. Nako, wa man kanang si ako naman tong napadala last month, wa pa lagi mo abot diri ang item. Nako, unsa mang item ay sa kanang imong slot ba? Nako, dili oy, wa man miihatag ninyo nga makita. Ang among gi-assure dinhi nga kun mo palit ka ani naa kay divine
unity, prosperity, and satisfaction. Sa abi ba na ko unsa ng dopes, oy, nako abi na ko ba og kanang ba item, libro ba kuno, or ang na bang image, ana nako dili ni konkreto. Magdepende ni nimo kung imong puy-an ang pulong sa Ginoo. Kanang imong pagbayad diri, pagpalit og slot, simbolo lang na kining akong kwarta gamiton ko ni para sa kalambuan sa simbahan nya. In return, ang simbahan o ang Ginoo nga maoy nagtukod sa simbahan muhatag dibo ni anang divine unity, prosperity, and satisfaction nga di gid na kabayran og kwarta. Why kwartang makabayad og unity? Why kwarta makadbayad og prosperity? Why kwarta nga makabayad og sa tang-usa satisfaction? Ana, mo to nakasabot siya. Ambot mo palit pa batog usab. Basig di na. Pero basig mo palit pa tog usab. Mo na siya. So salamat kay as of yesterday ang atong dopes nakatungtong na gyud og 11,000 slots atong halin. 11,003 slots. Abot ta gyud eh. Stilan inig birthday nako makaabot ni siya ko 15,000. Og daghang mamalit ba? Sige masang uwan, maingon man sad basa kayong yota pa dire dili mi kapalit, basa man kwarta. Pasangilas uwan ba? Mudahar man gunagog magsakay ka. Ay uwan kayo eh. May sa doon tag mag-uwan ang slots, dili mag-uwan. Ako lang ning gihisgutan kay usahay ang atong framework ba? Negosyo. Hasta ang Ginoo atong negosyohon. Mo na ang gustos Ginoo, ang atong isigigsod sa atong hunahuna og kasing-kasing, mao gyud ang pulong sa Ginoo. Tamis man ginang pulong sa Ginoo. Tamis litukon pero pait buhaton. Munang niingon diri sa atong unang pagbasa, kan ani inigkaon nimo ani tamis kini sa imong baba mura nig dugos pero igabot ani sa imong tiyan mupait ni siya. Agi kaon ni diyan pertigid tinuod tamisa pero pag abot siyang tiyan ni pait ay kana bang inig buhat na ba pananglitan kanang moingon ka sa imong bana inig kasal ninyo for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Tamis paminaon dili. Purtin tamis. Sabi sag pare sultihan anas madre. Mako anay dasig ba? Pero karon inigbuhat labi nagtamparoso na kas imong bana. Budhian na kas imong bana or sa imong asawa, tamis pa ng for better or for worse. May paitan ng kinabuhi pait na. Pero mauragya po ng pulunga. Ana, apararigod na ako, pare, naingon ang Ginoo, Father, kinahanglang modelo gyud ka sa kanang giingon nga sell everything you have and give it to the poor. Biyai ang imong mama, imong papa, imong asawa, upan pa naman ay asawa sa una ba magunahuna man ko nga mga asawa mao naman naam na sunahuna nga mga asawa magminyo nya biyaan na imong mga igsuon napagi ko igsuong paralyzed biyaan tanan nindot man og sunod kanako nindot man paminaon pero inigpuyo na karon 18 na ko katuig nya 59 na katuig puhon kung makaabot ko karong 24 dili sad sayo noy pila ka bukluha na ko ni agas aning bukasyon ni pagsud pa lang sa seminaryo hangtod karong napari ko from time to time maghilak bugat ang dughan labi na gyud kon insultuhon ko sa akong mga gihigugma nga mga parishioners nganlan pa kog hingwarta nganlan pa kog tambaluslos i-post pa gyud sa social media libakon pa ko sa mga taong aktibo simbahan libakon pas kauban ako mga pari usahay dauton pa pasanginlan pang nangawat og kwarta sa simbahan luoy porti na kong hatag og kwarta sa mga nanimba og sa mga taong suod nako ako naman hinuingan lag nangawat pero kining tanan
package ni sa pagpractice sa akong bukasyon sa pagkapari nga nag-ingon pag-ordain ako pagkadikon di jud ko kalimot ana ingon dayong obispo, this is the book of the gospel. Believe what you read, preach what you believe, and practice what you preach. Nindot kay paminaw no? Nya, dawat dayon may ana-ana dayon, pakpak dayon mga tao. Yay, ordain na. Mura dayon mag-iisa sa langit. Pero suway practice what you preach. Una dinis ato, suway-suway raning ako. Ning kamot ra kog practice what I preach. Nang digid mo ka argue nako kay ako maginang buhaton ng akong gisulti. Usahay sad mainsulto po ko sa akong mapakauwawan po ko sa akong gisulti kay naa man sa ko'y uban nga gisulti nga wa nako nabuhat wa pa kayo mabuhat ba pero daghan-daghan nabuhat gini nako sama nang moingon ko pananglitan nga di gid na nako kuhaan ang inyong donasyon para sa akong bulsa nabuhat kina nako bisag pangutan-on ninyo atong finance council ipakuan na diag na ba ko'y gisod sa bulsa anang inyong gipang-donate nga na mga dopes kanang uban pa diyang donasyon wow apil mangani kog palit ana pero nasi uban di nako makuan di nako matuman kayo pero sagdi lang constant kuan man siya practice pero ang importante di ta mo reklamo sakit maghilak ta usahay pero sige lang ayaw reklamo muna si Kristo pag-abot na niya dito, gilimpyuhan niya ang templo, paglimpyo na niya, nagtudlo dayon siya dito mga pulong sa Ginoo. Buot siyang patyon, pero ang mga tao lipay kayo. Nga naman mga igsoon, pait lagi na ang pulong sa Ginoo, inig-practice na to, pero human sa gamay kapait or kasakit, na ay tamis kayo nga matang sa kinabuhi. Sama pananglitan sa manag-uyab, pait pagpugong sa kaugalingon nga dili gyud mo mag premarital sex kanang tumano na ninyo ang virginity and purity pait anang mo action kag hikap niya dili pwede nya ikaw diri murag excited na kayo kasuway mo ana di ba hasta sad kamo mga babae gusto biasad mong hikapon nusam ni mo hikap ayo ni boring sa ning animal ana man mo say anang di gyud mo hikap ba anhira kutob sa kamot, gipaningot ng kamot, mingon sang babay, kanusa man ni isakas babaw, usakan kamot lagi. Pero, tanawa, sa inyong pagsigig utong-utong ana, nga di ginanyo buhaton, inighuman sa inyong kasal, inigbuhat ninyo ana, inigkamabdos nimo, di ba, mo ambak ka sa kalipay, mo nang makuhaan na lang hinoon ka, ambak man ka sa kalipay. Pero suway, ayaw antusa, samtang uyab pa mo, lami man ginang gakos-gakos, kuot-kuot, premarital sex, lami man gina siya. Sige, buhata, di ba inigkamabdos nimo, di ba murag malusno ang imong kalibutan, apil pang imong ginikanan o kalusno sa ilang mga paglaom, maratol sa tong nakapamabdos nimo, inig-text nimo, nga wa na kutunghae, positive na ko, ratol sa to. Di na gusto mahinoltol og misa. Di na to mahinoltol pagtambong sa misa si piyada ana di na tayo kasimba kay murag mauwaw na to siya sa Ginoo ana ba tungod lang atong wa nimo pagantos kay pait nya tamis gyud buhaton ayaw nang tamis buhaton gamita ang pait buhaton. Pait baya nga maghuwat mo nga mahuman kog wali nga taas-taas no pero iniglakaw sad nimo og imo sa nang tunlon daghan baya kag makatunan nya igabot yas unahan mabangga dayon imong gisakyan kabangga nimo patay dayon ka ana di wa nakakaabot sa imong adtuan pero inigabot nimo sa langit moingon dayon so dire kay nahigugma jud ka sa akong pulong wa jud ka nagreklamo ni Father Siano nga taas kay gwali siya kanindot ko di alon siya ana na siya nya kay nagreklamo man ka matay ka di sige kag panaway parian ni dugay pa kay sugod dugat pa kay human
late lang nung taan eh. Nabangga ka dito, di wag po makaabot sa imong opisina. Pag abot sa Ginoo, wa may suod ang imong kasing-kasing kay imo manggi sa likway ang pulong sa Ginoo. Adto dayon ka sa impyerno. Sige. Lingay mo tupad. Ina, ganahan pa ka nga mupadayog yaw-yaw, Father. Ganahan pa? Sige, honong na lang ko.